everybody! Samahan niyo ako, mamimigay tayo ng bigas. Libreng bigas sa Litodro. D1. Hindi matatapos kay marami kami bibigay. Huh? Tama na! Manulitong ay Manuliyo. Agad na kung damo pangagrasya na damo pati mabuligan. Opo, salamat. Salamat yan ka dako. Okay. Dako ni nga mulig para tamon. Oo. Korean. Asya balitaw. Dako nga ko ang bisla tagugti. Salamat. Dako gihap nga bulig. Ano na Ila kay ko? dako gyapon ka mabalik ka iyo. Asya. Ambot ko na siyang dinin at binibiling. Ha? Ambot ko na siyang dinin. Binbinido batat. Oo. Asya? Swerte binbinido. Congratulations. Ikaw man ang beneficiary na hanaan palibreng bigas. Ang kabadis family. Kan Manulito ngayon Manuliyo ito. Salamat damo salamat. Oo. Binbinido. Swerte. Santa Cruz pa rin tayo. Sa Litodro week number 15 tayo ngayon. Week number 15 day 1. Let's go. Kan Busilito Yapi Junior. Busilito Yapi Junior. Ano matadi de? Ikaw tiya nanay? Kahiyat ang beneficiary ang palibreng bigas. Ikang Nabadjis family. Ikang San Manolitong ay Manolilo. Thank you very much. Makakadangat in haiya maabot Oo, mayo. sige. Salamat. Salamat yapon. Na, marurubat motor kay kuan oh. Kay sasakyan. Malayo ang tree. Aday mama. Ngayon ka? Ate boy boy? Daho po. Oh. Ay, gat sulod. Ayan. Kaya kamot ang beneficiary. Bugas yan na. Tikang Kabadjis family. Tikang San Manolito ng Manolingyo.
Sige na lang, boy. Oo. Hubog man naghihinulat ak kanina nga dito sa hospital. Ano yan kay wala magtrabaho hubog. Oo. May da naman bugas. Pag tuon na la, din Adi nagugutomon. man kabataan. Oo. Sige, makadi kami. Salamat. Oo. Hindi akong Hindi daw, ganman daw ba? Sabunot ka na naman. Katawan daw, sabot. Susulihan man daw. Yeah. Congratulations. Dinner ka na naman. Kaya abadis family, tikang kan manulitong ni Manuliyo. Pabinasan ko. Oto, oo. Nagsabaw ni Lowe. Madawag, ito yung numero. Oo, makadi kami. Oh, fine. Anit ba ni Alfredo Caplis? Yes. Kasya. Ako pa naman. Babete ka nila. Uy, ikaw inang kuan. Ang bayan. Ilaw ng tanan. Congratulations. Thank you. Kamot ang beneficiary yan at tikang kan Manuliyo ni Manulito. Well, salamat sig nga hiit. Sig nga salamat akong salamat. Thank you. Oo. Kadi kami. Sige. Ay, Mana Irene. Mana Irene. Hain. Okay. Lalakatan. Ading Gracia. Ikan ang beneficiary yan ang kuan, palibreng bigas. Ikan kan. Salamat. Manulito ngay Manuliyo. Dako na salamat po. Jadi kami. Maraming salamat. Ito. Mira, ito nanay. Maswerte. Ikan kan. Manulito ngay Manuliyo. Damo nga salamat ang Lito Baptist. YouTube. Kanan. Tanang Little draw ito, little draw. lugat ng iyang pamilya. Salamat mo. Pero kay Manuliyo dyan ah. Kaya nag-birthday Manuliyo, nagdagdag naman siya. Asyat nga darida mo. Ito katong pamangla sa milyo. Dira. Anak ka rin sa pa. Ikaw mo dira, oy. Ador! Ador! Dili na latkuan. Congratulations! Ikaw kang kuan yan na, beneficiary hit ang libreng bigas. Ikaw Abadjis family. Ikaw ka Manuliyo to, Manuliyo may Manulito. Oo.
Kaning tatay, GC Abrincia. Yeah, wala ko dira din ano, naka-quarantine pa hira. Oh, tignya nala. Tikan kuno hit abadjis family. Oo. Tignya nala. Adilan ito. Binuhula. Gracias, suerte. Sige naman. Tikan abadjis family. Tikan kan mana yung may maliliit. Kuro. Nawara pa hinuginin lang ka. Pamamata ako kleso. My goodness ko, no? My goodness, baby. Opay. Ganit. Yotoy. Hinatada. Yung tatay hain. Iyak raw tadi. Yung nanay hain. Hinatada yung kuya. Pwede yung kuya. Yung nanay hauma. Ya. Sige nanay. Adin kuan kuno. Gracia. Kay kuan. Beneficiary hiyat ang palibreng bigas. Yung tatay ini. Ikang tabadjis family. Sige na la, ha? Ikang kamanuli itong manuli ito. Isignan mo.